Lapu-Lapu City Mayoral Candidate Junard Ahong Chan nanawagan sa Kamelec nga i-reconsider ang classifications dakbayan sa Lapu-Lapu sa election watch list areas human na posilan ang usa sa iyang mga supporters. Si Luan Mirondina sa report. Kini ang kuha sa kampo ni PDP Mayoralty Candidate Ahong Chan sa kahimtang sa 49 anyos nga si Cesar Chaton, kinsa na biktima sa pagpamusil niya tung Sabado sa gabi sa Barangay Babag. Si Chaton gikatahong gipusil sa wa mailhing suspitsado samtang niabag sa pagpaparking sa sakyanan sa usa sa mga local candidates sa nisgutang partido sa usa sa ilang mga campaign sortie sa Barangay Babag. Yellow to orange, if mahimo, no? Nga ang atoa ibutang nato sa orange tungod ining mga panghitabo karon nga kita og tataw man kaayo nga ang pundok sa Team Ahong Team Libre wa gyud mobuhat og mga harassment ngadto sa ilahang mga dubadapig. Apan ang Gunoo Police Station dili pa makasiguro kung usa ba ka election related incident ang hitabo o posibleng may personal nga nakasungi si Chaton. So para karon ma'am wala pa gyud ma'am kay actually gitanaw pa karon sa CCTV kung na gyud suspect nga nakita na that time dito sa area sa Nitabuan sa Barangay Babag. Padayon pa hinuon ang pagsubay sa investigador sa Gunoo Police Station sa mga establishmento sa dapit nga may CCTV nga posibleng nakakuha og footage sa hitabo. Gipasalig sa election officer nga hayan sa sunod tigom nila sa City Joint Security Council, ilang tukion ang posibilidad nga i-reconsider ang classification sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa mga election watch list areas. I cannot solely decide on this matter para ibalik natin sa orange category yung level ng security threat ng elections natin dito sa Lapu-Lapu City. I will talk this over with the Chief PNP and of course the representative of the Armed Forces of the Philippines. Sa pikas bahin, gibasol usab ni Chan ang Lapu-Lapu City Hospital sa kalangay niini sa pagdala sa pasyente tungod kay matud pa walay available nga driver ni adtong higayuna. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa milwat og pamahayag ang Chief of Hospital nga si Dr. Cliff Canton. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.